Bem? Bem? Ano itong bayhan na to, Bem? On sa man. Lakaw sa ako. Asa man pug ka? Ay nasig daghag istorya, ay nasig daghag pangutana. Basta mo lakaw sa ako. Yalang ka. Bem, bantay lang ka ha. Huwag na yung mga magkuhan sa mga dire. Siloso ko. Sulod taas, pandirado para di ka makitaan. Sama siya ikaw. Yeah. Ano mo? Sulod to taas. Di lang ka sa taas. Di ka pwede mo gawas hangtod dili ko mo balik. Stricto ba ni mo? Na, sulod na, sulod. Kaya tanahon di ka. Sa may tawanan ni. Sulod, sulod, Dili sulod. ka sa balay. Sira tayong burtahan, be. Sira yung burtahan. Anak. Oh, atrak ko. Hingawa, oy. Atang alimuota diri sa balay sa sulod. Magsige na tagpulong. Maya ni. Makawas ako dugay kay muli kung banaha to. Hindi mo ko. Facebook. Saan man ako niyo? Gusto ko maghimog ba account sa Facebook niya. Dili man ko kabalo oy. Gusto ko nga kanang mag-post ko kanang mga sudan mo, kanang mga sanina nga bag-o, kaning mag-mayday unta ko kanang unsa akong gibuhat. Ay, ita di ko ta kabalo mo himo. Unsa man ako ni oy. Gusto unta ko kanang mag-mayday ko. Gusto ko mag-post ko kanang mga sudan na mo pamahaw. Inig sudan na po na mo paniud to. Inig sudan na po na kong panihapon niya kanang gusto ko kanang mag-live ko niya, mag-comment ko sa mga nag-post, mag-share, mag-like niya. Kanang so di mo kabalo ano niya, wala ko account, dili ko kabalo himo. Unsaon man ako oy. Suya na kay kuha ng uban diya ba kay magsige lang sila post silang mga naw, magsige po sa pagkaon, magsige share niya. Saan man ako niya. Oy, dong. Ali sabi na, nakoy kuha mo ba? Unsa man natay? Unsa natay? Ano ba? Ali sa gabi anang Sama kabalo ka mo himog Facebook account? Sus kadali ra ana dyan. Facebook account try mong kinahanglan? Oh, kay di mo ko kabalo niya. Sus kadali Ay ra. cellphone wala may guy pulos ko dili ko kabalo mo Facebook ba? Imo ikaw be. Kanang mga artista go, gusto na ko nga kanang ma-follow na ko sila kay kanang kilig-kiligon ko ba sa labi si Cardo. Kasi ako na bahala natin. Kanang kuan ba? Unsa may ko? Maibog ko ng mga barkada nako, magsige na sila share, magsige sila tanaw mga kuan niya, mag-video call. Ang imong asawa dili ka balo mo kuan. Dong be kay kabalo be kay ato kung bana no nga walay kabang kaagan to nga man toy grado dili na. Facebook account Dali ra mo kay nagod. Wala pa rin ka grado tay. Nasa mo wala oy. Di ba Damang good. Kadi mo kakabalo mo himo og Facebook account. Wala ka bago pa ni cellphone niya, wala kang kinakuan mo ba? Kung basta oy bago pa niyo, karon pa ko nakagamit ani. Ah. Sa man siya oy. Sulod ka din sa Facebook te man. Nagabot ang create account. Mo. Dito na mo ning create account niya. Ning email o password te, man email ka na number nimo gani. Oh. Nya password. Password Butang na na password te oh. Be. Oh man na. Kana man pag humana ni mag-add ka og 5 ka buok para ma-active imong kuan Kaya ko account. Lima? 5 lang ka friends. Kanang mga friends nimo. Kaniya. O nara man na. Kana mo na sa na kay Facebook account te, pwede na ka magbiga-biga dati mag-post dyan, di pa pang-post mo post na diha. Oh, mo na na. Human na? Oh, mo na. Yes. Naro? Medyo kay Facebook. Wala Ay, na. maka-share na jug ko. Salamat dong ha. Ya wala na tay. Wala na. Kay mo na ko ba? Sige dong. Salamat Sa tayo, dong. tay. Tama day ka turing TikTok day. Tama kay samtang mapas Jimmy magpatudlo ko bi. Dong. Alisa balik sa drive Alisa. Ay, unsa man tay? Alisa ba kay magpatudlo ko nimo last na lang yun ni. Unsa man na siya tay? Basta dili. Kanang kan ba? Kanang Tuloy kaning unsa ni kaning kan be? na unsa man na siya? Kaning TikTok ba karon TikTok. Hindi ka kabalo mag-TikTok. Dili gani noon asa man siya Sus, kadali ra. Oh, tanawa. tanawa nahulog. Samba na kita ni, wa na ni. Na dong, lingkod sa dre dong okay. Para makpan ba lingkod sa. Tay, silusan mi to imong asawa tay, bisin makuan masaban ta diri. Ano may naroy nga pag. Ano sa men kaoy nga pag umangkon naman ta ka nga musko man. Sige na bitud. Isog ba kay to tay?
Sagdi na Dali, siya. mangugay ni God, oy. Pare, magbuhat mo Facebook account mo, po ni siya sa pagbuhat mo TikTok. Ano ka Play Store, te, mag-download ko TikTok account. Sunod ka sa TikTok account, i-connect mo sa Facebook account mo. Di mauna na siya, maka-TikTok na ka. Dali, kayo na siya o pag TikTok o. Anya, asa man na dapit? Saan man siya? Dali ra ano. Sunod ka ng Facebook na. I-connect mo sa Facebook account. Naniyon na sa Teo, i-connect mo sa Facebook account mo na. Wala naman siya password kay naka-connect naman sa Facebook account mo. Mo na siya, ano na siya. Mo din siya dong. Dali ra kayo, eh. Sa pasabot ka niyang bimbiman. Sa'yo pa kayo. Kiingdag di mo gawas yun. Pag gamiton yung tingali ko sa kong espada ba. Gamitong yun ko ng espada sa inyo hang duha ko ron. Kaya nga gaon kayo. Bim, nga nung nigawas man ka, giingnan tiba ka nga kuhan? Paminaw ba? Anong nigawas man ka? Paabot ako ninyong duha diya ha? Nang ako nakita, dili na normal. Paabot ako diya. Ano saan tao ka, Gibay? Nung sa to si Uncle K, tanawa na suko. Ay, sagdi na, kay kuan kaya na siya stricto kayo na. Ikaw mong good, kuhan pa ka. Eh, usa may kuan na niya nga. Magpatudlo ra ko nimo Facebook niya. Usa pa, pag umangkon ta ka nga. Usa man ang tawana, oy. Espada. Asa to nabutang ha? Kin espadahan ni dugay na kayo nagamit pero gamitong yun yun. Kaya mo na trabaho dahil ninyo kada adlaw dahil wala ko ha. Asa espadahan. Asa. Ada ha. Bim, imo yun yung gipalagot ba? Ha? Saman, distansya o ambulansya? Unsa man ka, Gibay? Saan unsa ka? Grabe man kaisog. Pag umangkon ako ni ba, naunsa man ka? Butang ay distansya na pagsilos-silos. Imo naunsa pataka na magagsilos. Pag umangkon ako na, pero magag naunsa man ka kanay mong gutok ba? Ay pagkumangkon tayo ni mo na. Muna, karang imong kuan, butang ay distansya na imong una-una. Brad, sa luwagid ko brad. Say luag. Abi manggana ko kinsa brad kay. Gunit-gunit magugtas kamot. God na iyo. Ay na. Muna kay. Uncle ba? Muna kay Okay ra udo kay ta. imong Okay ra una-una ba? ta. Ay laguniti ang kamot ba kay akuan ang kamot ana. Siya may nangingon good, oh. Si Ante, oh. Pwede raman sa layo lang ba ay laguniti ang kamot. Akuha ko na. Si Ante may nangingon nga kulitan daw. Niingon po ka. Ang cellphone ba gunitan niya ang cellphone? Ang Kira cellphone ang guniti. Pwede man mo. mo ihatag ng cellphone sa iya ha. Kanay mong kaugawan yun, di mo guna-una. Kanay mong pagkakuan ha. Minor-minori na. Sinsagit kay brad. Naalaan Makasala ko ka ba? brad. Makasala kanay mong. Sinsa kay brad ha? Ha? Okay ra. Nahugaw kay kaguna-una kang tawana ka. Sudong. Nah, pasaylua yun Okay, ko. okay. Pasaylua po na akong bana kabalo ka na mong angkol nga grabe kay ka. Kuan ang utok ana. Sige rag ka high blood. Okay ra tayo, Sim. Malakaw sa ko tayo. Salamat, Oh, sige. Sunod Oh, ko tayo. Oh, salamat po rin pagtudluan niya. Sige. Oh, sige dong. Sa mga tatang no, so mag-shoutout ko aning ni comment about sa video. Dili itong comment nga, largo lang shoutout. So, kasi priority ko ning mo comment nga about sa video then magpa-shoutout. Sama ba? So, shoutout kay Boy Tigas ng Davao City. Then, shoutout kay Cecil Todio Paunilan. Then, shoutout kay Mr. Kaimas kay shoutout kay Alvin Flores family, then shoutout kay Queens Lover PS, then kay Dexter Mini Vlog shoutout. Panaga kay Henry VTV shoutout. And shoutout kay Elayang ng Davao City. Shoutout kay Ariel Donaire. Shoutout kay Santiago Miras. Shoutout kay Reinhardt Sunshine. Shoutout kay Akashi Mahumok from Surigao City. Shoutout kay Ronnie Caro. Shoutout kay Janice Abigail from Las Piñas City. And shoutout kay Kiel Bordado. Shoutout kay Henry Datan from Cebu City. And shoutout kay John Paul Balignot o Franklin Tadiamon na Davao City. So kana lang guys, na ayaw kalimot sa pag-follow sa mong Facebook page and subscribe our YouTube channel. And nga lang daghang kayong salamat.